Hello mga bata, atong tun-an karon ang Math 3 Quarter 4 Problem Solving Binisaya, Sinugbuhanong Binisaya nga naglambigit og conversion sa time measure. Andam na ba mga bata? Tutok maayo, maminaw, sabton aron mas makakaton kamo. Kini nga video nagklase ko ani mga bata sa ahong face to face, limited face to face. Okay, so andam na ba? A few moments later. Ang basahon ang problem. Isa ba nakatubag? Ano na to no kung isa to ba yung tubag? Atong basahon ang problem. Sari pa ta mag answer una na to sabton ang problema kung maka insakto ba inyong tubag. Okay, basahon be. Pwede. Maglakaw. Okay, everybody. Maglakaw o 10 ka minuto. Si Marian padulong sa ilang eskwelahan. Pila man ka segundo siya maglakaw padulong sa eskwelahan. Sa iyong pagtubag sa problem, pila kayo ka steps? Hoy, pila ka steps nasa blackboard? 5 ka steps. Adunay 5 ka steps sa pag answer sa problem. Diba? Usa ka nito una? What is us? Usa na what is us, teacher? Unsa ang pangutana? Sunod, usa ka ito isa? What is a given? Unsa man ang gihatag sa problema. Sunod, what operation nga gamiton o what operation to be used? Unsa nga operation man itong gamiton? Unsa na siya? Stop writing sa. Unsa gamiton? Ang division baron, subtraction baron, addition baron na siya. So nakasabot na. Ganina, ang pag-answer na to, division man to na. Karon, atong tanawon kung unsa ba. And then, what is the number sentence? Unsang number sentence nga makita sa problem. And then, what is the answer ang siyahang tubag. Okay, ready? Okay, ato unahon ang number 1 nga steps. What is us? Ang us is ang segundo nga si Maria naglakaw padulong sa eskwelahan. Tama bang inyo ha? Ang tubag is ang segundo nga si Marian naglakaw padulong sa asa siya padulong? Okay, padulong sa eskwelahan. Kamu mga bata, pila po na kaminoto kung padulong mo sa eskwelahan? Okay, so depende sa kalayon sa inyong balay. Okay, unsay tubag sa number 1? Unsay tubag sa number 1? What is us? Unsa ang pangutana? Ang segundo. Ready basa? Ang segundo nga si Marian naglakaw padulong sa eskwelahan. Segundo ko no, pila ko no ka segundo nga si Marian naglakaw sa eskwelahan. So sa ikaduha, what are the given? Kung sa yung na-teacher kanang what are the given? Kanang numero nga makita sa problem. Kung sa may numero makita sa problem? 10. Kung sa man ang 10? 10 ka? Oras. Ang oras ba na? Okay. 10 ka minuto. Again, what are given? 10 ka minuto. Pag niyutag what are given, timan-an ang mga bata ang numero na makita sa problem or problema. Kung saan mo na ganang numero diha? 10. Di lang kay 10. Buta mang apelyido si 10. Gusto ba apelyido ni 10? Okay, very good. 10 ka minuto. Kung sa may operation nga itong gamiton?
Unsa ka, depende sa problema. Unsa ka, oh? Ang puta na pila man ka segundo siya maglakaw padulong sa eskwelahan. Minuto to segundo. So may buhaton, 10 man kuno ka minuto, 5 mo segundo. Unsa kay atong buhaton ana? Addition baron, division baron siya, subtraction bara siya, multiplication bara siya. Unsa man be? Jamaica, unsa man? Division, subtraction, multiplication, unsa man oh? Una na asa, pila man ka segundo siya naglakaw padulong sa eskwelahan. Siya kay naglakaw man kuno Siberia napulo ka minuto. Napulo kuno ka minuto paingon sa segundo. Di ba ang segundo is ang minuto paingon sa segundo is 60? O 60 man. Okay, usay buhaton. 10 times. Uy, 10 times. Minuto segundo pila man? Diba 60? 10 times 60. Unsa man ang times? Okay. Multiplication. Mo na siyang buti pasabot. Multiplication na siya. Sunod. Dapat ikaupat. What is the number sentence? Kung yung number sentence, kay multiplication mo na siya, kung sa may given na number. Kung sa given na number. Diba 10? 10, diba? Uy! 10 o dili? Oh, 10. 10. Nga kay paingon man, minuto segundo, pila mo na siya? Diba 60 mo ng segundo to minuto? Okay, diba multiplication man? Kung sa may simbolo sa multiplication? 10 times 6 equals n. Kung saan man ang n, teacher? 10 times 60 equals n. Kung saan man ang n? Number. Muna itong pangitaon ang answer. Number na siya. Nakasabot. 10 times 60 equals n. Kung saan ang n? Answer. What is the solution or answer? 10 times 60. Pila man, be? Yung sa mana, teacher. Arita, tanaw bilang ito bang dili? Ito bang? 60 or 10 times 60 times 10. Oh, basta mag-times ganita, ang dako na sa taas, ang 10 nasa ubos. Ha? Sabot ba? Okay. 0 times 0? 0. 0 times 6? Ha? Uy, ang zero gani, base sa kung sa nga number i-times sa 0, 0 medyo na siya. 0 times 2, 0. 0 times 1, 0. Base sa kung sa nga number i-times sa 0, ang tubag is 0. Nakasabot ba? 0 na na siya, ang tubag is 0. Sunod, 1 times 0 is answer. 6. Very good. 0. Pagpaka na to, 6. Sino ka nakatubag? 6. Junel? Pagpak kay Junel. Yay! Tubag yun mo. So, 1 times 0 equals 0. Ibutang na to sa second digit. Ay, kaduhangan siya. 1 times 6. Pila? 6. Very good. Si Jamaica, pakpak. Yay! 6. Ang imo ni teacher, ang 1, i-times sa B sa unsa nga numero. Bisin pag billion pa na siya, bisin pag 1,000 pa na siya, ang tubag is, parikatong maghapong numero ang i-times. 1 times 5, 5. 1 times 6, 6. 1 times 2, 2. 1 times 9, 9. Kasabot ba? Kasabot ba? Okay. Ato na nang i-plus. I-down si 0. I-down si 0. I-down po si 6. Kung sa ito ba? 600. Very good. Ang n is 600. Mo na siya. Kung sa may n, kung sa ito ba ka na? 600. So, 600 kuno ka
segundo, naglakaw si Marian padulong sa eskwelahan. Kasabot ba? Pila ka segundo si Marian naglakaw sa eskwelahan? 600. Kasabot ba? Sayon na kayo, basta sabton lang yun natin mga bata. Maminaw ni ma'am. Okay? So, kung saan ba yung nakapunag karon? Pila ka problem, pila ka steps ang problem? 5. Sa tumata habi, what is us? Unsa ang pangutana? What are the given? Unsa gihatag? Sunod, what operation to be used inside o gamiton sa mathematical sentence kapag tubag? Sunod, What is the number sentence? okay, number sentence. And then, what is the answer or tubag mo ng N? Nakasabot? Bilang N na to dire? 600. Very good. 600. Pakpak tanan.